Hello mga ka-listeners, mga ka-followers, mayong adlaw, mayong gabi kinatong tanan no. Kumusta? Karon no ni ana sa telaing drama no nga pulo ni siya sa si Player og sinansalan. Kining dramahan no sinulat ni siya ni Marvin Sanchez Caballero. Kung sa dili pa day no. Good morning diha kang Mami Bisdak. Salamat Lord sa mga drama amping way sa payano. Mami Bisdak, salamat kayo no sa pagpaminaw. O good morning sad kang Michelle Simodet. Salamat dol sa ending sa The Player og sinansalan. Way sa payano Michelle Simodet, salamat kayo no sa pagpaminaw. Og mayong buntag diha kang James Sabero. Shout out the idol sa Mansawan, Nueva Vista, Don Victoriano. Chonghay, Chongbian, Misamis Occidental, Mindanao, Purok City. Hello mga guys, mga friends, good afternoon sa lahat. Present ulit sa paborit ko kasi mga channel, lalo na araw-araw may bago kayong upload. Away sa pa yan, no? Salamat kayo sa pagpaminaw, no? James Sabiro o kang Kitten Slab. Sino to kasabay ko na nakikinig ng live? Naghahantay sa ending nito. Salamat kayo no sa pagpaminaw no sa The Player og sinansalan. Thank you kayo no. Pagkaroon dito maglangan ni ang unang anib ning sugilanon na sinuwat ni Marvin Sanchez Caballero. Part 1 na tano mga ka-listeners. Tierra del Sol. Ang kalibutan na puno sa mga misteryo. Naglimin og mga panghitabo nga gibilin kanato og gibuhi pinaagi sa kasaysayan. Asam taan ni oy. Murag nagsigil man tag balik-balik sa itong gyagian. Alas 9 gabi man hapit. Darwin, pagtarong niya, oy. Ay, kung ingnan, gimino ta. Hala, uy, nga no na di ay ta. Nausa naman natong lakaw di ay, uy, Darwin, Krisha. Tanawa niya sa Google Map kung asa ta napita, Krisha. Kuan? Natatungod sa Tierra del Sol. Ongolok-oka. Diyos lang ang akong tuhuan. Arilog-uka. Ang Jesucristo lang ang akong buktong manunubos. Rakuten dasan kapmane. Nagatuo ako sa usa lamang ka Diyos nga may tulo ka persona. Ang Diyos nga Amahan, Diyos nga Anak, o Diyos Espiritu Santo. Sinvergüenza! O Amen! Nianak ko sa maanindot kayong paraiso. Ang Tierra del Sol. Nilampos ko sa pagsudi ng dapita. Nilampos ko. Apan, wa na sila. Wa na sila. Jo Marie, Oh, maayong pag-abot sa Tierra del Sol. Brena? Tierra del Sol. Sinuat ni Marvin Sanchez Caballero. Ubos sa direksyon ni Jennifer Dato Menusa. Spinner, Ariel Mancao. Audio Editor, Lloyd Gabiana. Soundman, Ricky Porzuelo Garing. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Og karon sa unang yugto ni atong sugilanon nga naguluhan, Tierra del Sol.
Jomari, kisa naghatag ni mo pagtugot aron ablihan ang karaan og tilak panglawak. Sorry kayo, pero nangryoso lang ko ng Tarsila. Hoy, bisag anda ka pasag iya ini karaang bay, pero wa kay katungod nga magahasog pagkisosis mga lawak ining baya, nakasabot ka? Masuko gid si Sir Minard kung iya nang hibaw-an, Jomari. Nang Tarsila, nang, di na ko gamay bata nga baliwa lang ang mga butang sa akong mga katiguangan. Ug ang kabahin sa kasaysayan ni ini. Usap-asab, responsable ko sa akong gibuhat o may katungod ko sa paghimo ni ana. Pero hugot ka nagibaod sa imong amahan, nga dili ka manghilabot o dili ka gyud magpakisusi, Jomari. Nang Tarsila. Bahala na masuko ka nako. Pero mauran tagid ka sa dili na gyud pagbuhat sa imo. Bahala na sa dong masuko ka nang. Apan, supakon tagid ka. Jomari! Ni ako karon din aron mo bakasyon og para mo relax. Dili aron ma-stress sa mga butang nga gituhuan kong mahinungdanon apan way bili para ninyo. Tumalas mga reglamento. Kay dili ako nagbuhat, anak, kung dili ang imong amahan nga si Sir Minard. Ngano did man nimo siya, tiya? Nga anak man na siya sa tag-iya ng dakong bahay. Ingay ta parusa! Di ba mawingig ka, Brina? Tiya Tarsila. Hoy! May kaugalingon nga reglamento ang karaang bay nga angay sundol, ha? Ug siguro kung ikasuko ni Sir Minard, kung iyang mahibawan nga gisupak ka na siyang anak kasi Jomari. Gusto ang tanang gipanulti ni Tarsila. Tungod kay hangtod karon pabilin pang misteryo ang kamatayon ng mga nanghitabo dinhi sa mga bisita nga taga-syudad ug nangaha sa pagsupak sa mga reglamento aning karaang bahay. Kana mo'y gusto na kong susihon kung tinuod ba gyud nga dunay mga espiritong dautan aning karaang bahay. Nga nalang magtago sa usa sa mga tinakpang lawak niini, noy punyong. Ayaw, nagyulong pangahas ni Ana. Kay bisan o kaliwat ka sa mga katiguangan nga mao'y na nag-iiya niining karaang bay. Apan dili kagyod makalingkawas sa makalilisang niining tunglo. Unsa noy? Paglingaw ug paglipay lang nining imong pagbakasyon dinhi Jomari. Dili kay pangitaon mo na hinuon ang imong hinanali nga kamatayon. Noy pun. Ay, alas 6 na sayong gabi Kuya Toribio. Gusto ba ginunda kung mga blis uban pang tinakpang mga lawak ni ining karaang bahay? Kining. Unya, dong Jomari. Ay, nahasol naman hinuon ko sa gipanulti nila ni Nang Tarsila o Noy Punyong. Kining. Ayaw lang pagsupak dong. Kay mo man kanay ilang rules and regulation. Mo man ay kanang rules nga gitamod aning karaang bahay dong. Ha? Kanang giingon nilang reglamento. Kuya, kalipay maguna ko ang pagsusibahin sa mga butang o sa mga panghitabo nga iya sa kagahapon, Kuya Toribs. Oh, hala. Unsa ka itong ako nakita? Murag, bayhon magidos o sa kababay? Kining. Binuwang gani niya dong Jomari, oy. Awabi ko nakita dong. Huwag na nakita. Naalagi kuya. Nakita gid nako nga ni gawas og ni kilablang gikan niya ng dakong saming nga karaan. Ha? Kining. Hoy, pastilan yun, oy. Palagi ako ba? Kay iso kay kabahin, anak. Samtang ako. Dali kayong mukurog akong itlog. Mukurog sa kadlok dong. Ay. Tana, Kuya Toribs. Ha? Musuod na lang ta sa kwarto. Kay daghan o mga katingadaan din sa sala ni ining karaan na kayong bahay sa akong mga katigwangan. Kining pastilan ba yain ni, wey? Nadlok na ba yung gudong Jomari? Huwag tanga ka ng kahadlok ni mo, Kuya Toribs. Oo. Kay posible nga, maura ka na ang hinahinay nga mupatay unya ni mo. Dong Jomari! Punyong? Tarsila. Hay na ito mga bisita.
Hayan man. Hindi ka baligi ng kawanan sa sala. Wa may nagtikaw-tikaw. Nakita ko man to silang misuod sa lawak. Ug nakita kong nahadlok ang iyang kauban, Tarsila. Ang driver nga si Toribio? Oh, Tarsila. Unsa ba ko nagikahadlokan? Nagpakita sa batang noong si Jumare ang kalag ni Digna. Unsa? Pagkadakong tao apan hadlukan manday ka na si Toribio. Punyong, wa ko mahimuot anang Jumare ni iyang pagbakasyon karon dinis karaang bahay ha. Gahi, jud kaayo og o kanang maong batan noon. Hilabtanon siya, tigpanuki-duki sa mga butang ug sa mga panghitabo na iya naunta sa kagahapon. Masuko gid ini si Sir Minard kung iyang hibaw-an ang mahina, Punyong. Unsa man, gusto ka nga sama ni adto mga bisita kanhi niining karaang bahay. Mahipos susab siya, apil na ka ng driver ngayang kauban. Nayabang na kang buktuta ka. Ipalapa ni Musmangtas ng anak sa tong akawon? Buktot bitaw, ikaw, kiang. Buktot! Kiang! Nagkalalis na sa dinuon mo si Tia Tarsila ni Punyong. Iya man kong giunhan, day. Iya kong giingnan buktot ko, maong ni baos pod ko. Nganong wa man sa mo magkauyab anang Tia Tarsila ni adto mga batanon pa mo ni Punyong. Nga, kauban naman di mong daan ka ni adto pa dinhi sa karaang bahay. Pilian man kaayo nang iyaan mo, inday. Iya man kong giayraan tungod aning akong apan sa akong buko-buko. Oy, Brina, way nahangol na tawhana, oy. Bisa na ang apan ni Noy Punyong. Apan, mailaman nga hitsuraan siya, Tia Tarsila. Mistiso Husto na ko no, ana. Husto na ko no. Utos ka, ha? Ano sa bang mura mag-imo himay niyong ko ito po ang tawhana? Ay, ano kun palang kaayo, Tia? Kay, og nagkakamo pa unta. May mga anak o mga apo na unta mo karon. Hoy! Wa kay nasayraan bahin sa akong love life kaniadto, ha? Wa igpanghilabot. Hilabtanon. Kalain. Nasuko na pud ang iyaan akong paitpas paliya pirmi ang naong. May nang pagkahinanok ni Kuya Toribio. Ako, wa pagido ka. Alas 11 ng des gabi. Mugawas ba ka ko aron ipadayon ang pag-abri sa ubang mga lawak nga tinakpan ining karaang bahay? Maayo ka? Bisag anak kapas nag-iya anak karaang bay. Wa kay katungod nga mga has o pakisuskis mga lawak ining bayan. Nakasamot ka? Ayaw na gyud og pangahas ni anak. Kay bisan og kaliwat ka sa mga katiguangan nga maoy na nag-iya niining karaang bahay. Apan dili ka gyud makalingkawas sa makalilisang niining tunglo. Ay, di na mawas akong kaisipan ang ipanulti nila ng Tarsilog ni Ponyo. Naaday makalilis ang atunglo kining karaang bahay nga naglimin sa iyang karaang kasaysayan. Nana sila papay. Ginawa ko. Nagparamdam sa siya. Ni asya sud aning mahimutangan ng gawak ni Kuya Toribio. Kung kinsa ka man nga nang hamok karon kanako. Palihog lang. Hunong na si mong pagbanghadlok. Wa ko'y sa nga nabuhat ni mo maong. Wa ko'y angay kahadlokan. Tingog
sa usa ka babae. Nagbako. Makaluluoy kay siya paminang. Kinsa ka? Palihog. Pagpailan ako, kinsa ka? Kung anong niak man dinhis ka na ang bahay nga gipanag-iya sa akong mga katiguangan. Kinsa ka man gyud? Kabugnaw atong ihuros ng hangin. Sirado man ang tanang mga bintana. Diin ka katukikan. Kining. Ala, tinuod bitaw ka, Dong Jomari. O lagi, Kuya Toribs. Og wala sa kanakop kawa kay sigurado magid nga mahadlo ka. Kining. Oy, mauli ka tagbalik sa syudad ng oy. O sa may atudugayan taon din niya. Naputos man sa mabagang mga misteryo kining karaang bahay sa imo mga katiguangan. Dili, Kuya Toribs. Dong Jomari. Kung gusto ka, Kuya, una na lang sa pagpauli. Kining ako. Diha rang laay. Dong Jomari, nasayod ka ba yun nga gisalin ka sa imong amahan ni rin ako? Unya oro yung masayra ni Sir Minard nga, gipasagdan tikad dinhi sa La Tierra. Usa naman lang ka ha, ang ikasulti ni Anton ako, ha? Aw, kung mao ka na, Kuya, kinahanglan nga magpakaisog ka sa pag-uban ako dinis karang bahay sa La Tierra, Kuya Toribs. Pangad sa ilong. Kining. Mas sila noy. Unsa mag-iimo ang tuyo din ni Dong gawa sa pagbakasyon? Kuya Toribs, gusto kong madiskubre ang giingong dapit sa karaang kasaysayan, ang Tierra del Sol. Kining. Tierra del Sol. Tierra del Sol. Mao ka na. Mituo ka di ay nga ay Tierra del Sol. Ayaw na pagahas na madiskubrihan mo karang maong dapit sa karae kasaysayan, Jomari. Nang tarsila? Nangita ka sa Tierra del Sol? Ang karaang dapit sa kasaysayan sa iyong mga katiguangan? Curious lang kung mahibaw kung unsa mo tinuod. Pwisultihan ta ka. Nga mugna lang sa imahinasyon sa imong mga katiguangan ang maong dapit. Kaya ang tinuod, why Tierra del Sol? Nang tarsila? Mo'na'y tinuod, maong wag tangas imong imahinasyon ang maong dapit. Kay wa yun na mo exist, bisan pa kaniatos panahon sa imong mga katiguangan. Dili ko saksi sa karaang kasaysayan ining dapitan na. Apanasayod ko nga, ang kinapusuran ining lungsod sa La Tierra, paingon na sa dakong bukid sa Olympus. Naadiha mahimutang ang misteryosong portal, paingon sa Tierra del Sol. Jomari? Og sigon pagid sa kunasayran, nga sa dihang mi-exist pa ang Tierra del Sol, wa pa kining maong lungsod, ang La Tierra. Nasayod ko, nga naa sa history kung kanus anahimong lungsod kining La Tierra. Nahimo ni atol sa pamunuan sa kaning alkalde nga si Senior Benito, ang apuhan sa amahan nimong si Sir Minard. Tabi una ninyo. Sir Jomari, Kuya Toribio, maayong buntag ninyo. Mayong buntag sa di mo, Inday Brina. Kining. May buntag sa kanimo. Brena, may buntag. Kaya, andam na kuno ang komedor alang sa mga bisita. Ingon pa ninay punyong. Sige na, Jomari, Toribio, pamahaw na mo. Dali lang nga Brena. Kuya Toribs, Present. ipadayon ko gid ang papangita sa nahanong dapit sa karaang kasaysayan, ang Tierra del Sol. Kining. Sige na dong. Tanas komedor. Sa kaming komedor na, igago ka ni karatidor. Tanas komedor dong. Nadili na to, papabuto ng klasya kay. Higosla na sa tintiyan ko. Sige, tana, Kuya Toribs. Hilabtanon, wag yung ko kauyon sa iyong mga sinultihan. Karon pa day katar sila. Ngayon magayod ni Ana ang sinultihan sa mga Benavides. Punyong. Ayaw kalimot nga si Jomari Benavides. Anak ni Sir Minard Benavides. Hostala, Punyong, hostala. Tarsila. Ayaw na nagipadayon sa pagsulti, Punyong. Nakasapot ko nga nung ingon ka ni Ana. Panbauran talang ka. Ayaw o palabi. Kay kon makaabot kining tanan kang Sir Minard. Siguro ko nga mas labanan yun niya ang yang uniko iho nga si Jomari. Kay kanimo nga piniyalan lang nining karaang bay sa mga Benavides. Dinhi sa La Tierra
latyera. Hilupuktot! Ikaw, Kiang! Kuya Drips. Nawa, tanawa ni, tanawa. Tutuking ang Google Map. Kay, nga naman din na dong. Naagid lagi sa Google Map ang Tierra del Sur. Kining, na. Nanasar ka na, ha? Dong Jumare, ha? Niya lagi, nawa. Nawa kuya, oh. Nag-exist sa Google Map ang Tierra del Sur. Lang! Oh. Ay, nalimbaw takang balahibo dong. Maugid ang iyang exact location. Naa sa utlanan niya ng lungsod sa Latiera o sa tiilan sa Mount Olympus, ang iyang gateway. Kining. Pero, asa man lagi na karon? Wa may Tierra del Sol dong. Dakong bukiran sa patang bulkan sa Mount Olympus man. Maui, nanganaw-kanaw ni nang dapita. Kung tanaw ng karaan nga mapa, nga akong gihuptan, Aha. ang mapa nga gikan pa sa akong katiguangan, sakto gid kayo ang gituldo nining location. Yung nga dong. Kining lungsod sa La Tierra. Nabasad kini niya ng, ninang naman noon. Naba niya ng gingon ni mong karaang mapa. Wa, Oh, ha? kining lungsod sa Latiera, nagwerta pang pangani ini kaniadto. Di pa kini usa ka lungsod kundili. Dakong barangay nga nasakop sa pikas lungsod sa Calabira. Nga karon mao na ang La Castillon. Unsa? Paya, nasakop din na sa pikas lungsod sa Calavera. Paya, no. Kadaghan na ba ni mo nasayran kabayan sa kasaysayan nining dapita dong Jumari? Kalipay na akong mag-research kabahin sa mga kasaysayan, kuya. Mga kultura, o mga dapit nga iya na sa kagahapon. Dong Jumari. Ilabi na gid sa kasaysayan nga may kalabutan ang akong mga katiguangan. Andam na gyud. Andam gyud ka na akong suportahan ng bahina dong. Andam ko. Mao ba? Salamat, Kuya Tribs. Kining. Kining unsa? Pero ang pangutana, kung tinuod gyud ka ha, nga naay nag-exist, nga dapit niya itong panahon sa mga karaan nga gitawag og Tierra del Sol, ha? Dong Jumari? Desidido ba yagin nga magsusi na si Sir Joe Marie bahin sa nahanaw nga dapit nga konektado sa kasaysayan sa iyang katiguangan, tiyatar sila. Ilusyonado na mo ang batanon, Brina. Tiyatar sila. Ako ganit nga niabot na ining pangidaron karon. Wa man ganit ko makakita ko sa hinaw nga ng Tierra del Sol. Imahinasyon na gyud nak, dili na tinuod. Naamang gid kuno ng dapita kani ato tiya. Usa ka tinunglo na siya nga dapit nga naa mahimutang sa utlanan ining lungsod sa La Tierra ug sa tiilan sa Mount Olympus. Hiram-dapi na, bituo sa dore ka no? Ay, iba, igura man kong nisulti bahin sa akong nasayran, sigon sa mga sulti-sulti sa mga tao. Ay, asa mo kundi diha ha? Nga na mga dapita, mauman ang banika. O kung wala ho sa kaman, mauna tagaytay. Kung mapatighog sad ka, mauna ang dakong sapa sa kanlunas, ug dayon ang atos paingon sa kamparang, ang tiilan sa patayng bulkan sa Mount Olympus. Mao ba da tiyatar sila? Hoy, ikaw ba? Edukada ka ba nunta, pero ignorante ka. Ay, sakita sa ni mong manulti tiya, uy. Rina, nakaila na gid biya kastabasin ni akong baba. Mong pagmat ko na imo sultihan. Ay. Yan ray gid kayo niya ang muhingan og dili maayo nga rin ako. Paitag yung batasan ining iya anak ko pirmi lang bitter, uy. Sukat pagit ka ni Adto nga wag yung ko makakita niya malipayon. Ay. Berna? Ay, hala. Si Sir Joe Marie. Okay na ba ni mong makigsulti-sulti mo din? Oh, okay. Okay naman, good. Wa naman sab ko trabahoon. Nahuman-human naman ako. Kuan ba? Kanang, ano lang kapag sir na ko Jumari na lang good. Na, dili na mahimo, uy. Anak gud ka sa among agahon. Mahimurag mag-sir mo ni Papa Menard. Pero na ako, ayaw lang. Sama ko nilang nang tersila o noyponyong. Gisampit naman ko nila sa kungan. Wala, uy. Kauwaw po. Sige na. Please. Kay di ko komportable nga doon ay usan ninyo din nga musangpit na kog sir. Jumari na lang. Okay? Sige. Ikaw may baw. Joe Marie. Sila. Tanawa sila si Don Joe Marie o si Inday Brina. Murag, paingon na sa panagsuod ng duha. Dili sila mahimo makasuod po niya.
Tawa ka man. Kapugngan ba din mo, Tarsila? Ha? Sama! Si Sir Minard kani adto. Isip anak sa ato mga agawon. Nakigsuod ba siya nako nga usa lang kaulipon? Lahi ang kaniadto og lahi usab karon. Ayaw sabog ipariha si Dong Jumari sa iyang amahan. Ako'y magbuot. Dili sila mahimo makasuod. Dili gyud punyong. Ayaw og pangamong, Tarsila. Kung kaniadto wa makigsuod nimo si Sir Minard, lahi karon kana si Dong Jumari tungod kay mao may buot nga makigsuod kang Inday Brenda. Hilom niya, buktuta ka! Buktot bitaw, ikaw kiang! Unsa man ang tuyo ni manako, Tia Tarsila? Rina, paminaw ka. Dili ka mahimo makigsuod anang Jumari nga anak sa atong agaon. Tia Tarsila? Timan inang gibaon ako nimo. Timan igyod aron dili ka masakitan. Ay, kalain ba sa daan niya, ano eh? Damang bahad ang iyang pagpaod na ako. Kalain. Inday Brenda. Ay, Nay Panyong. Inday. Ayaw gyud og pamatia ang gibaod kanimo sa imong iyaan. Nay Panyong, lain kaayo si Tia. Marag, iya man kong himuon nga sama niya. O sa kadagang guwang. Pasagdi. Ayaw siya og pamatia. Kaya nga naman dahil na siya, Nay Panyong. Nganong naingon man na siya, anak? Taas na kaayong sugilanon. O dili lang sab ko manghilabot bahin ni ana. Ngil adra ba kaayo og kinaiya ka ng iyaan mo, Inday Brina? Kining. Apoy na kayo. Patas kayo na. Ukutos kayo. Ano na kitang dapita din Kuya Trips? Kutos isa kayong isa ka pa yung ibabaw Lagi. Kay di na gyud ko kalautay kung pananglit. Musaka pa kita Dong Jumari. Wala. Medyo mag-out ng sila signal din yung dapita, kuya. Onya, napa man ka? Okay na. Stable lang signal, Kuya Trips. Onya, nalukit na ba sa Google? Google Map ang entrada niya ng ipangita ni mong Tierra del Sol? Nawa? Nawa? Ano may? Katingalahan gigayo, kuya. Ni ana hinuntas dool? Nawa sab sa location sa Google Map ang Tierra del Sol. Kining. Masinong tungod na sa signal nga nag-aup-aup Dong Jumari. Okay naman gud ang signal. Uy, mau ba? Lagi. Pero wa naging malukit ang location sa katingalahang dapit sa kasaysayan, kuya. Yay! Delikado na ito. Mauli na tangad to sa karaang bahay Dong Jumari. Tala. Ayos kuya. Musag ka sa kusunahan, ha? Dindi lang ka. Paabutan ako din Bibiyaan ko ni mo din eh. Dali ko mo sagot ng ay. Tana. Uban ako. Musaka pa tagjutay. Dali. Pero Dong, kiki nako. Ha? Sa kiki. Kapoy kayo ko. Arang bitubay. Unsa man ni oy? Unsa naman ni Dong? Kuyaw kayo gamaganta diri daghang kanang dagko kayong bitin ba? Unsa may daganan na tuwi ni Dong? Tana kuya. Daganan. Tana. Ay pasigil reklamo diha. Nako ni mo oy. Ha? Sundan na ko ha. Gikulbaan mo ko ni ikaw oy. Bala na. Bala kotas. Sundon ko na lang yun siya. Ay. Wa gyud gihapon Kuya Trips da.
Kining. Siya ko no, una, ang imong pakitway pa itong. Kay, tikaliw ka. Nadia ang difference. Ang diferensya ba? Pero, okay naman, kuya. Giduwaan na kita sa mga nagpalibot ng mga tanghaga sa katingalahang dapit, ha? Unya, unsa ba tayo ni? Di pa ginay ta mamauli nga to sa karang bahay. Kuya Tribs, Ah, dili ka, ha? unsa man? Nga kining gitumba na to karon. Ah, Mauna kini ang sikretong lutsanan paingon sa Tierra del Sol. unsa? Hala! Ayun! Nilihok! Nagdahulog! Ginaw kita! Linog ng jumare! Unsa ba kayo ipasabot ini? Unsa ba ka? Mapangahason ka gyud, Mari. Agresibo ra kay ka ngawa sa insaktong lugar. Ngan kog bisag unsa nang sila. Basta kay mo padayon gid ko. Kainog ni agi mo kinabuhi, oy. Wa nay makapugong panako. Bisan pa og ang akong kamatayon. Ano gahi ka magyug kay gnaong? Mahimong di ko nimo masabtan tungod kay di ka man namo kaliwat nang sila. Gisakitan kong naminaw siyang gipanulti. Nga naman. Matod pa niya nga mahimo ko nung dili na ko siya masabtan tungod kay dili magkuno ko nila kaliwa. Nga nung gisakitan ka man, nga mauman ka na'y tinuod, dili ba nga dili ka manila kaliwat? Tungod kay wa ko hatagi higayon, Maynard, aron mahimong tapik sa ilang banay. Tarsila. Hangtod pa di ay karon. Gihandom paghihapon nimo kanang mauni mong mga ilusyon alang sa tong agahon. Huway kamatayon ang akong mga pangindahay samtang buhi pa ko punyong. Nabisa mga idara nami. Pero higong mao naghihapon ko sa lalaking mo'y bugtong na kong gimahin. Tarsila. Andam na kong bawnon sa akong lubnganan ang paghigugma ko ni Sir Maynard. Waman gani siya mitubay kanimo kani adto sa batan noon pa ka. Karon na hinoon nga idaran ka na og kiang pagyod. Hilom! Digkara nang kamuktuta ka! Grabe sad. Wag din siya magkontak mo ko siya. Wag yun, bisag kausa na lang, Darwin. Ya, sabay ko ikatabang na nga kikita mo ka karon. Tinuod pa nga wag yun mo magkontakay sa imong amigo? Wa lagi. Sugal siyang paglarga pingon sa latira. Nga, di siya magkontak. Nagdudakit ko. Nga tingalig na siya gikabuangan nga laing babae dito sa Latira, Darwin. Ug sunda ang lain pang sumpay ning sugilanon na sinuwat ni Marvin Sanchez Caballero. Tierra del Sol. Pwede ko na subscribe sa aking YouTube channel. Hanggang kayong salamat sa inyong pagkanunayong pagpaminaw.